Good day, people! Welcome to Bitok Bitok University! Sa tanan ng mga nakasubscribe na, thank you very much. Katong perminti nga sige comment sa akong mga videos, thank you very much. Sa tanan ng mga nakapalit na sa akong Bitok Bitok t-shirt, thank you very much. Sa tanan mga viewers na ako, mga Bisaya, all over the Philippines, all over the world, thank you very much. Please, pakishare ani. Thank you. Amino na ako. I'm already 35 years old. Out, sakit. Ow, ow. Atong istorya karon. Ang mga annoying na mga linya, aning mga 16, 17, 18, 19, basta ka ng mga 4th year high school, senior high, first year ka, mga annoying nga mga linya. Una, kaning masuko sila. Kanabitong lagot kay sila kay baro mahanggat og sumbagay. Pero sila istorya walay buhat. Tako makaistorya na ba? Lupig pa yung mga mayor. That's sus, pasalamat siya. Pasalamat siya kay nagbago na ako karon. Kay kung wala pang sus, bungkag na yung naong ba? Sus, pasalamat siya kay nagunaw na lang ko sa akong pamilya ba. Tadi lang ko gustong skandalo ba. Di lang di ko gustong kuan bay. Di ko gustong gubot bay. Kay kung sa una, kung kabalo lang gid siya, sa una, unsa kay ko kaisog, pero karon nagbago na ko bay. Sus, kung kabalo lang lagi sa, sus, kulataon magina ko sa ba, pero pugong lang yun ko bay. Pugong lang yun ko ba. Di lang yun ko gusto gubot bay. Si ingon nga, kung mangitag sumbagay na. Sige, di ganun pa yung rason. Paisog-isog pa. Ha? Number 2. Mailhan mo ni sila na mo pa'y pagsugod og inom-inom kay ngano. Sige hinambog nga nag-inom. Sige balik-balik nga nag-inom. Grabe kay mong inom gabi ibay. Mga siguro mga 5 siguro to ka botilya. Tapos nag-inumi 5 rami ka buok. Ay grabe buntagay. Pabuntagay. Tulong lang mi kadyot nagpalit pa mig ice. Pagkapon nag-inom na sad mi bay, ay grabe mong inom bay. Sus, grabe lagi. Talalim man kapag human og-inom na bay, niskwila pa mi. Pag human dayo na mo, nilaos po mi, nag-inom na sad mi. Ah, grabe mag-inom bay. Ah, inom lagi. Unya sad inom na sad mi. Ay sus, grabe kayo ba. Ah, pila lagi to ka botilya lagi mong giinom lagi. Wag mi matarog ba. Pila to ka botilya mong inom bay, wag mi matarog bay. Si, ha? Kasagara pag yun. Kung kisa to'y nag-inom sa buntag, sila ra po yung magchika-chika pagkabuntag, sila ra po. O sige na, kamo na ang kusog mo inom. Number 3. Kusog kaayo manaway sa mga design, sapatos, sakyanan. Kusog kaayo mo comment. Ang pangutana, wala ra bay ila. That's kita mo itong bagong gawa sa Toyota nga sakyanan bay. Pangit kay tsura ba? Like kay nguso na. Mura ka ng spaceship bay. Laing kay gayo yun na. Bati kay nga sakyanan bay. Dat bad trip lagi kayo nakita ko. Saya kay bay nga sakyanan bay. Kita mo sa bagong sapatos karon sa night? Bagong gawas ba? Dat bati kay bay bugat kay sabay ta laing kay ang porma ba. Murag king koy bati lagi kayo. Bati lagi. Grabe kay bati kayo yun. Doy, kayod sa mo doy, kayo doy. Tarong mo eskwela doy. Tarong mo eskwela doy. Kaysa manaway mo doy, ha? Tarong eskwela doy. Number 4. Istoryahan ta ang gugma. Matod pa nila, dili gyud daw importante ang kwarta. Ang importante ang gugma. Kamalo mo bay sa anay lang. Dapat bay sa love bay. Dapat bay kung love ni mong person bay, diligid ka ingon na mag-matter gid ang kuan kay mga sakyanan, mga kwarta-kwarta, mga ana di mo matter bay. Kung love ni mo ang person bay, bahala pag nagkalisod mo bay. Ang importante that you love each other bay. Di mo na mag-matter ng mga kanaingon nga nang dapat na isakyanan na kwarta, mukhang pera, magkanaingan na bay. Sige doy. Tistingin daw nagbayad na imong gugma doy sa Sipalco sa Water District doy kung dawaton ba na doy. Ha? Tisting daw atong ororama doy, tay pag grocery doy. Taka na imong gugma doy. Mo imo ibayad doy. Sige doy. Makapalit man nagatas sa diaper doy. Sige tobag.
Wag. Og ang panglima, nagsulod-sulod sa gugma. First time, nagbulag sa uyab. Kung makaistorya, murag end of the world. That's bay. Bulag mi bay. I don't know kung siya reason niya bay. I've done everything. Gibot na akong tanan bay. Magsigot text siya everyday. Manawag ko siya sa everyday. Sige kung I love you siya everyday. But I don't know bay kung dili pa bagyapon enough. Ginaubanan ako siya kung magbitbit siya ang bag. Magbitbit ko perminti sa iyang mga books. Say, tabang pa na sa siyang assignments. Barag wala ko'y gana mo eskwela bay. Barag useless na niya akong life ba without her. Undang na siya kong eskwela bay. Ambot lagi bay. Feeling ako barag wala na. Barag useless na niya life without her. Mga doy, mga day ha. Hoy. Undangin niya na. Pang-eskwela mo, tarong. Pang-eskwela mo. Ay siguro na ng gugma ni mo rin. Ha? Gugma si mong kagaral. Tarong eskwela. Pasensya na. Ang inyong Uncle Bernie, nagtiniguang lang. Siguro, part na gina sa live. Relax lang mo da. Chillax. Please subscribe below. Paki-share ani nga video. Salamat sa intanan. Bye! Makalagot nga makita nga inana ka ang kalipay nga susama sa ato